dako kayog papel silang Cebu City Vice Mayor Tomas Osmeña karon atong pangutan-on si Mayor ni Sir Ercival kabahin ani. Mayor, may buntag. Mayor, may buntag. May buntag diha ka, may buntag. Mayor, ang taga Norte perting pasalamat mo. Ikaw usas nag-set up dito sa ilang tent city. Sa imong tanaw dito, Mayor, unsay kinahanglan pagawa sa pati naman naganang hinabang, unsa pagiging kinahanglan o niya na pa ba'y idugang sa city government na agi nimo para sa Norte? Okay, number one, ang usa sa importante kay dito, ang ilang waterworks system. Kay ang waterworks system magod mo na naghatag og tubig padung sa mga kabalayan. Now, kung ang waterworks system dili maayo, magsige gihapon tagda og tubig dito. So that mo na is first good. Sa ako lang tanaw. Sa akong tanaw. Now, the other one is continue gihapon og collect siguro mga donation para dito sa mga areas asa ang mga barangay nga lagyo. Bitaw tinuod gud. Ang atong gihimo karon sa syudad, ni-collect nato ang atong mga donations niya, gisuod nato sa plastics. Unya aron nig-abot dito mo agi ta sa LGU, niya paibaon nato sila like Konsehal Baron or niya adto ta sa mga barangay areas na lagyo. O niya diretso na nato og panghatag sa areas where naginahanglan kaayo sila. Atong usang gabi Mayor Nestor, katong mga dagko kayong kanang mga dagko and truck kanang mga wing van inyong gikarga og kuan, gikarga ninyo og roro padong dito sa norte. Sir, wa na pa bay masunod ato? Okay, ang kaning atong dadonon karon kada adlaw man ta to, karon siguro mga every 3 days. Kay aron nya mo sayo lang ta kay aron dili kayo maigo sa kuan. Grabe traffic. Nya weekdays lang kay na naman tayo gi-establish dito nga murag staging station sa Bogo. Nya ibutang nato dito nya adto nato ang base nato asa Manukad ba para pananghatag. Okay. So kainigabot dito sa goods ka inyong ipanghatod. Problema nila makadunggo ba dito sa Pulang Bato Port? Pulang Bato Port ang roro, Mayor Nestor? Katong gikargahan sa inyong kuwan sa mga truck? Ang katong atong gihimo manggod karga nato gi-pull out na ako because dugay kay mo abot mga 8 to 9 hours sa roro, sa barko? Sa roro. Dugay to nya nangita tag duol nga port kay katong murag dito man to dapit sa may Midillian kung dili to sa Pulang Bato. Okay. Naaman ko dito sa katong usang pantalan dito sa Remigio nga sudlag dagat ang ilahang pantalan. Wala ta dito. Wala na dito. Wala ta dito. So karon Mayor, napabay ighalaton karong adlaw or maybe tomorrow naghan pa ba? Naay mga ipanghatod pero ang ako lang maratingubong-tingubon lang nato siguro. Sunod adlaw pa Kay daghan man kayo dito ang nanghatag, ang point lang na madiretso gid nato sa areas where sa layo-layo kay kadaghanan sa mga tao mo adto ngadto magdan sa kinan ari ra man skillet dan daghan sa kanong kay nakatigom na gani kunoy mini sari-sari store. Ang di maayo ana kay mag-atang lang ang mga tao sa skillet akong gitan-aw nya dugokon dayon nya mobalhin na sad adto na sa daunahan. Mag-atang lang ba? Goya. Asay mapalagang kayo mapay mo nanon. Pero Mayor, sa imong tanaw ba ang Tent City na ikaw maginag kuan dito naning kamot nga himugso ni para intaos mga dili ganahang mo puyo pas balay karong sige pa ang aftershocks. Unsa pay napa bay lain gagawa sa Bogo nga inyong buhatan? Napa pud may mga tent ya? Natay mga tent pero ang nahitabo na namang goy establish ang DSWD nga sa tent city. Kaya nga itong ipanghatag ito, dili man ito nga klaro nga tent katuman tong mga tapal. Okay. Ang katong tent nga atong ipangda dito para to sa station sa atong mga medical team no sa ambulansya kay wa man sila kahigaan. So naaba kay mga gawa sa kuan ang imong mga engineers naaba kay padapon ngadto?
padatag mga napuo ka engineers dito sa Bugo, nya nabalik na sila, kanya posibilidad mabalik na sa ta kung kinahanglan. Okay.